Ang unang pagbasa naghisgot o balaod sa Ginoo nga importante gyud kaayong atong makatunan. Kinsa ninyo dinhi ang nakamemorize pa sa Ten Commandments in proper order? Taas ang kamot. Mga naong matod pa ni Moises, timan ini isulti ni sa inyong mga anak o sa mga anak sa inyong mga anak. Sa to, hisguti ni, inig pangaon ninyo, hisguti ni, inig pangatog ninyo, inig mata ninyo, ibaligtos ni sa inyong mga bukton, ibutang sa inyong mga agtang, ipapilit ni sa inyong mga haligi. Grabe, no? Ngano ingon anak man ka, kanabang murag specific kaayo ang instruksyon ni Moises. Although gimanduan dito sa Ginoo, tungod kay kanimanggong pagtuman sa sugo sa Ginoo mga igsoon, mao gid ni ang timaan na kita dunay igong pagtuo. Igong pagtuo, enough faith. Hilinga imong tupad ina naa kay igong pagtuo. Enough ba? Enough faith. Kay matod pa ni Kristo, kadtong yawa nga gitabangan og exorcise, gi-cast out sa iyang mga tinun-an, wa sila kapagawas, gitabangan nila. Pero pag-abot ni Jesus, ingora si Jesus, gawas diha, gawas din yawa, naka sikrito kung pangutana ang iyang mga tinun-an, Lord, ngano wa man to namo mapapahawa? Ana, ingos Kristo, kay wa man mo'y igong pagtuo. Pila may gidakon sa pagtuo nga tawgon natong igong pagtuo. Nihisgot sa Jesus diri, kung duna mo'y pagtuo nga samag gidakon sa liso sa mustasa, kakita na mog lisos mustasa, mustard seed. Kinsay nakakita, taas ang kamot. Pulos kita wa kakita, ako asa ko kakitaan na. Pero sa mga istorya-istorya, kung ato sa siyang igugol, sa akong paminaw, murag po parihas siya gidakon sa lisos kamatis o gamay pagjutay. Kaya makita man siya, ambot o pariha baka siya lisos mansinitas. Kakita mo sa lisos mansinitas? Okay, mao man kuno nay kinagamyan nga liso matod pa sa word ni Kristo. Labing gamay nga liso sa ila dito. Pero kita naamtay mansinitas gagmay kay nagliso. Pero basin og ingon-ingon ra ana ba? Pero kung naa kuno tay pagtuo ingon ana, maka sugo na tas bukid nga balhin dito mosunod kuno na. So ay kuno sugo imong bana nga tuas iyang kabit na balhin sa ato. Motoo ba? Og di gani motoo, pasabot, wa kay igong pagtuo. Masuko na lang ka, magsigi na lang kag paninghag, wa lang gyapon motoo imong bana, wa kay igong pagtuo. Kay ang igong pagtuo, bisan ganing bukid nga way utok, igingon nimo nga balhin, mo balhin ko no. Ana, kanang imong anak sige duwa sa computer, ingna ko no, undang diha, balhin dito sa imong higdaanan, mo balhin ba? Mubalhin. Wah, di gyapon balhin. Ako kunong suwayan, ingnon ako kada adlaw palit ko ng slot. Mopalit mo 100 pesos naman na. Mopalit. Oh, galisod. Adi, basin sa ninog mangutana sa mo no, unsa man pagpalit og slot pader. Diha las atong opisina. Doo la mo diha napapalit ako grace. Unsa may meaning anang grace? God's rewards and complete elation. 100 pesos. Diya sa ito, opisina. Yung kadi man ko kaanha pa din kay online parishioner man ko. Ato ipakita din sa atong screen. Kani, kay aning online mass. Dini lang i-deposito sa atong bangko. Atong bank accounts din Nya, maingon sad mo, di man ko kaadtog bangko pa der. Ipadas, Gcash,
na GCash, daghan man ni atong GCash accounts. Pero dili pa lang available ang akong GCash na puno na 500,000 ray limit. Salamat ha. Puno dayon in 7 days. Puno na eh. Maintag padako-dako as GCash, no? Kay daghan mang padahan akong GCash. Ningon to ako mga kauban, Father, dugay lagi mapuno among GCash. Imo GCash, dali mapuno. Ako na magukoy igong pagtuo. Bitaw, naigsoon, kining dagko na to mga project sa simbahan. Basta mo gamit lang tag-igong pagtuo, mahitabo gyud. Ug unsa man ang igong pagtuo nga ingon kalisos mustasa, kana bang ang atong tumong mao ang kaayuhan sa katilingban dili sa atong kaugalingon. Di ba ang liso itanom man na siya siyuta, itanom, sakto ba? Iluyong, itanom. Unsa may mahitabo sa liso? Kay motubo gud taon madunot oy. Ang liso, baka tong liso bang? Ang liso motubo sa to pa modako siya ngayon. Mawa siya. Mawa. Mo na ningon si Kristo, kinahanglan gitang maliwat gyud ta sa liso nga mamatay gyud usa ta aron mo hatag tag kaayuhan sa katilingban. Gilingay mong tupad. Inaandam ka magpakamatay para mo palit og slot. Kana bang wa na kay makaon ba sigilya po gagpalit, itanom gid nako ang akong kwarta ngari sa simbahan, or itanom gid nako akong kwarta para mabuhi ang akong mga silingan, bahala nag ako'y mamatay. Pero maniguro ganitang ako gyud mauna. Wa kay gitanom, wa kay gi-invest diha sa yuta nga mao ang Ginoo. Mao na siya kuan matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, gihigugma ko ikaw o Ginoo akong kusog. Kana bitang mohonong na tagsunod sa sugo sa Ginoo, kay wa na ta mahigugma sa iyang sugo, maluya ka hasta imong naong luya. Na ini comment karon sa akong Facebook o sa akong YouTube ato, ningon siya, Father, kana na ang dali ra ka naka-adjust just Compostela, no? Nako, ngano man, ingon din siya na blooming lagi kag naong. Ana sila, nako, di man lisod higugmaon ang Compostela gud. Nganong di man lisod higugmaon ang Compostela, daghan kay trabahoon. Ano bang daghan mga hagit, no? Atong nag-installation ta, pating kusugas uwan. Di ba? Wa man tay lugar dinhi nga atong ka tiguman nga dako-dako nga naay atop. Mo tong niingon ko diha lang mo kaon dinhi simbahan. So naman sa Dinoy ni post sa Facebook, gidili ang pagkaon sa sulod sa simbahan. Okay, thank you kayo ato kasi nag-post ato. Pero sorry, wa mi lugar. Ato man tatas gawas ato mga on kay naman tay dako kay dihang lugar kalingkod-lingkuran, pero wa may atop nga pati man kusugas uwan. Niingon man sad si Kristo, pakana ang gigotom. Wa man siya maingon pakana ang gigotom didto gawas sa simbahan. Ang gigotom pakana. Wa na bahala nag-asa. Matod pang San Pablo, in season and out of season, buhata ginang gitawag og works of mercy. Pero ang ato lang yung gisiguro nga pag human yung kaon diri, ato yung gilimpyuhan ang simbahan. O wa sa ta dinhi mangaon kay nagparty ta. Wa ta magkaon dinhi kay nagsuliyaw ta. Nangaon ta pag human atog misa. Gani dinhi sod sa simbahan, kan-o nato ang lawas ug dugo ni Kristo. Kung dili na nato ma-translate into real eating with our friends, with our brothers and sisters, way kapuslanan ng atong kalawat-kalawat dire. Body of Christ, body of Christ. Unya, di ka kamaong mo pakaon sa atong isig kataon. Tungod lang kay ni atasod sa simbahan. Tungod lang kuno kay
Holy kaning maong lugar. Ang pagpangaon mao kana ang Eucharistia. Labi na gyud bungas gugma. Di ba? Nya, nabusog mo ato pagkaon ninyo. Nabusog ang inyong lawas, ang inyong kalag nabusog. Kadtong nagsigig panglibak, sige kasuko, wa to kakaon. Pero kadtong ni kaon, salamat nabusog gyud ko nya, wala ba koy hug-hug, skulikta. Ana. Tini mong kaon, congratulations. God bless you. So mga igsoon, dili sayon apan pagkanindot sa resulta kon kita dunay igong pagtuo. Ngano man ang mga buhat nga bugat mahimong gaan kon magkahiusa ta. Mao nang kining atong slat-slat ato ning padayonon ha. Grace. Gamay ra ba kay taghalin. Masin pag mudako-dako ra ni ron sunod nga panahon. So usbon ako dinhi sa atong parokya ato na ning batasanon ang pagpuyo sa mga prinsipyo o mga virtues nga akong gustong puy-an sab. Unsa ganito? Kaning trust o Cebu. Unsa toy meaning sa trust? Transparency, religiosity, unity, service, o technology. Wa patay TV monitor dinhi. Aron naon tatay matan-aw-tan-aw no? Mao nang nangutang kog TV. Gahapon ato ning i-install karon 75 inches nga TV. Wa ko kibaw asa ibutang. Amo panirong panid-an og asa ni ibutang. Nangutang ko dito sa SM appliance ni worth of murag 80 ang duha. Barato ra man sad. Nahog magtag 40,000 ra. Di akong giutang. Haron na natay monitor na kung doon nata dinhi mga ipakita ninyo, makita na. Ari tingay na ito ibutang ano. Diha lang. Aron kakita sa mo diha. Aning haligi. Atong i-bracket, aron malaksi, hug dayong 70 inches. Ato lang sa ligonon. Tabangi ko ninyo ron ha, kamong kamaong mubutang diri. Ining human aning misa, plano taga sa ibutang to. Ano to? Ready na to. Unya, technology na siya. Nya ang Cebu, unsay meaning Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Tanaw ninyo ron sa atong simbahan, karon ba? Sukad ko ni ari diri. Unsa man? Clean? Ang dito gawas, clean. Mo na magtinabangay ta. Di ta maghugaw-hugaw diha. Dili lang ang mga sagbot atong kwaon, hastang atong mga batasan, atong limpyuhan. Sagbot kay na, tuksik kay na mga batasan na magsigig linibakay, magsigi og kanang away, magsabot-sabot ta, di ba? Mao na Cebu. Hinaut-unta nga ato ning palambuon kay gikan niini kita sad mahimong balaan o mamunga o daghan pang mga bunga naot paunta.